RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Sugilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog wala di imong nanay. Laylay sa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yenda bakal papay ili tulog anay. Bisag unsay mahita po, dili kabiyaan ni nanay, anak. Kipasakitan ko ni mo, Mira. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Oh. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Haid ka rin magikan. Ayaw! Ayaw! Ang Laylay ni Mila. Ang Laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may babati kang Laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang Laylay ni Mila. Tagsulat Marites Parba Albores. Direktor June Caraca Pujanes. Spener Joel Bense. Recording Editor Randy Tayad. Soundman Aldwin Nakurda. Dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang Laylay ni Mila. Ay, alage. Hoy! Siyalan kito, tang! Kwarta. Kay balo ko, kaila kong kwarta? Pero nga may dagang makang kwarta din hiteng? Ha? Di ka ba nila? Nga may dagang kang kwarta, uste? Huy! Di ka dito mga kwarta, ha? Ha? Kuan. Di ene? Mano dagang? Uwan ganina o kwarta. Hanggaw ba yan ni mo tarong nga kong tubag, ha? Kung dili ka gustong kumutun kung nasabad di muran. Ha? Di ka ditong dagang kwarta? Para bayan sa ospital. Kada tinuon. Para palit pagkaon. Uno! Palit ang butang. Dos! Palit bilan unsa. Tres! Mayan ninyo na para mo hilom ko. Ha? Pero tinuod tong gingon ako nga para palit pagkaon, mga butang ug bisan unsa pa.
Kay ako naman eh. Pero way labot ang ospital. Kay siya makunoy. Siya makunoy gihapoy mo bayad. Nganong gihatagan ka ng kantidara sa senyora? Ha? Basta lang. Ngano? Baya lang. Ikaw bagara ka? Ah? Ha? Bebe, pakita ko ng bag mo, be. Sus ni mo sing, oy, katribida ba ni mo? Aw, magpasikad yun tingali ka, no? Be, huwat kayo mo patong ako og bangko. Be. Ay. Ano no ha? Magpasikad ka? No ha? Bahad ba yan ha? Ay, good sing. Gana, sige na. Ha? Sakit ba kayo kung sa madsing? Kay sakit ra unyay matilawan nimo kung dili ka musulti ako sa tinuod. Nganong gihatagan kag dakong katida sa senyora para unsa ka na? Puya ni mo sing, oy. Mas kapoy ka kay dugay kay kamutubag. Kasayon ra sa kong pangutada sa paot karon. Lisod na ha? Sayon. Lisod. Sayon ra lagi. Igo ka rang mutubag. Busa tubag na aron mahumana kita. Susoy. Og sus pa dyan. Oh. Yata gani sa senyora aron ko Dugaya yun makasulti. Para butak ko mga kung ba ug di na kumuadtos ka pulisan aron pagsumbong sa gibuhat ni senyorito ganto ni Mila. Usalan? Nagsabasing. Nagsaba ha? Ato na bayag gani. Ikaw rin akong gisultihan din eh. Pero yun na. Usay gibuhat ni senyora ni mo ha? Huwag ka ba niya unsa? Ay, pasaylo ako sing, pero nakatugan sab ko og pugos gani. Ya ikaw, ang ako nakita nga mililis pultahan. Gipugos ko niya. Giunsa ka sa senyora? Oh, parehas ta. Ha? It's atay? Parehas ka unsa? Nga gihansakan og daghang kwarta aron mo hilom. Usa? Ay, kahanggaw ba yan mo? Mugos ka pa nako. Unya parehas sa dayta. Nya ikaw ba'y tiunan og hait kayo? Dili ka ba mahadlok? Unya. O sana ba tayo ning duharon? Oh, muhilom na lamang ta. Bumol na siya. Adil. Salamat may mata ka na. Taod-taod ka ginanawadaan sa panimuot. Selo ako. Likap mong kung wala kong onsa. Kinirang gamayng pangus sa akong buktong o sa akong tuhod. Pero may pahiyom ka. Huwag ka masuko. Ga? Gisangpit ko ni mo. Ga? Mo na ganay akong isampit ni mo. Di ba? Adil. Tana. Ha? Ibangon ka. Adil, kadit lang. Galing malipong ka. Higdaw nagbalik. Wala ko'y kipati. Busa, tana. Pero mas, may samad ka pa. Sa imong agtang. Huwag nagingon ang doktor nga obserbahan pa ko na. Wala ko mo bati pa og sakit. Busa, tana. Mamauli na ta sa ato. Ato? Sa atong tagsa-tagsa ka pa ni May? Ang paabuton una nato ang doktor nga... Dili na ko makapaabot pa udo kay. Gusto na kong mapauli. Gusto ko na magkuptan pag-usap ang atong anak ka. Gimingaw na kay ko ni Inday Filipa. Ha?
Gikuptan niyang akong kamot. Adel, iyapata sa sud sa ospital. May mo bang buhian nimo ang akong kamot? Tingalig. Uy, kausaban kinindapita. Sama paghihapon sa katapusan ko pag-ani dini. Kano sa ganito ha? Husto. Niadtong nang anak ko. May anak ka na? Abi ko bag unang higayon nini mo nga nakaani sa among dapit. Ug didto ka magdako sa laing nasod. Ang iyang kinuptan sa kunaong. Ganong lahi kay karon. Lakip ng iyang sinultihan. May mo pang dini ka lang una. Lingkod lang una ka dini. May atuon lang ko makadiyot. Asa ka? Uban na lang ka? Ayaw na. Ayaw ka pala ka. Wada utang mahitabo ni maong lawas. Ha? Mubalik ako dayon ga. Nganong lahi ang mga lihok iyang gipakita sugad sa iyang pagmata. Ug ang samad sa iyang agtang. Kalit lang kining nawa. Pero Lola, dili ko gustong mag-inusara dinhi sa ospital. Apo, dili ka mag-inusara. May private nurse kang ikauban din Pero gusto ko nga niya ka. Kinahanglan kong mupauli. Kinahanglan kong magkuha og pipila nimo ka mga gamit. Kaya ang way batasan mong uyab, wa gyud bisan makalili naman lang nimo dinhi sa ospital. Si Adel tuod. Dili nimo deserve ang babae nga sama kaniya iho. You think nausab na si Adel tungod sa akong itsura karon, Lola? Ngano? Wa makuhai ang imong kaambungan alang kanako, apo. Gwapo ka gihapon kaayo. Dili ba, nurse? Hoy! Tubag! Ako ba, senyora? May lain pa bang nurse dinigawas nimo? Pasaylo ako, senyora. Tubaga ang akong pangutana. Guwapo ang akong apo, dili ba? Ha? Oo, senyora. Oh, nakabati ka ba, apo? Guwapo ka. Busa makahimo ka kaayo sa pagpuli. Bisag 50 pakabuok labaw pa ni itong imong hinigugma. Nangupaw ka man gud og lawom kaayo. Wa ka pa mutuo ni Lola. Lola? Nurse! Senyora? Padool. Sige, senyora. May ipabuhat ka? Guwapo ang akong apo, matod mo, dili ba? Og nasayod ka ba? Nga bugtong ko siyang manununod sa akong katigayunan? Katigayunan nga bisan ang musunod pa namong kaliwatan, bisan og dili na manarbaho, dili paghihapon magkalisod. Ha? Guwapo, matod nimo ang akong apo, di ba? Nakagusto ka ba niya? Ha? Pilia ang mga po nga imong buhian, babay. Kay mahimong magdaki ni kanimo o karuhay o baka kapakyasan. Ha? Nan karon, unsay imong tubag sa akong pangutana. Babay.
Kahigalaan, dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ni pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense. Recording editor, Randy Tayad, soundman, Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Tulog ka